Human sa magdakop sa kanhi Vice Mayor sa Cagayan de Oro City, lain usab nga lokal nga opisyal nga gikan gihapon sa Mindanao ang gireklamo. Ang mayor sa Clarin, Misamis Occidental, gipasangin lang nangulata sa usa ka lalaking masahista o sa usa ka health spa diri sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong insidente nahuli kam mga kapuso. Ani ang report. Sa CCTV footage, makita kining usa ka niwang nga lalaki nga naglakaw o gisundan sa upat ka mga lalaki. Ang usa mibabag samtang usa agresibo ug misumbag sa kuto-kuto sa lalaki. Dayon gibinaklid ang kamot. Gitudhan pa ang iyang sampot. Ang biktima maong 23 anyos nga si John Dueñas, usa ka massage therapist, kinsa minagop sa Station 2 sa Cebu City Police Office. Matod sa biktima nga nailhan niya ang suspek pinagi sa tarpaulin sanglit mitambong kini sa usa ka kalihukan sa hotel di nahimutang usab ang health spa. Yang saysay nga nasuko ang suspek kay why available nga babaeng masahista nga mauntay gusto nini apan ang biktima maoy gipahimungtan. Mutaong angyo si sir, si mayor nga, sir, palihog kalmalan ta sir. Yan sa man, isugad, daot kaniwang ka, mutong wala ko mutubag, nibalik ko sulod, nisunod siya dito, kauban siya mga tao, dito nagsugod ang kuan. Dito na siya nanumbag, nanuhod na, nangulata na siya sir. Samtang ipadayag ni Police Major Edward Sanchez ang hipi sa Station 2, nga gawa sa physical injury. Gireklamo usab ang mayor sa usa ka babaeng masahista tungod sa balaw ay unta nga buhat nga gusto sa suspect. Pero ato gihimo ron, we will file a case against the mayor. Di sa iyang gihimo. The first, ang gibuhat niya ang dagmal sa usa ka trabahante sa spa. Nya ikaduha ang akong plastic business sa mao nga spa. Samtang sa pagkutlo nining balita, gipaabot pa nga mo patimaw sa buhatan sa kapulisan ang mayor nga ilahang pasakaan og kaso. David Navarro. Mayor Clarin, Misamis Occidental. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.